Wagi problema. Paitan ng girbuya ay sakar po ta lubi. Buntag hapon taning sige saka ning lubi. Sao mamamagita laing panginabuhian ane. Sige lang at least basta tinarong. Paluoy ra gyapon Ginoo na to tanan. Oy pre, sige kagyaw-yaw pre nga. Kaudturong tutok si kagyaw-yaw diha. Huwag ka maupaw pre, huwag ka magsigyaw-yaw pre. Sinawas mo agtang pre. Ingon mo nagsamin sa akin pre. Hindi ko magyaw-yaw ning kinabuhi pre nga hantod karon nangupras lang yapon ta. Maita. Padung na karon mananggot pre. Oh, pre. Di alagi pre mananggot ko. Ikaw sige magbuga dia magluto kag bingka pre, sige magbuga na imong bukong. Sus, taon ka pre nga. Akong taon ni ibaligya pre kay wa taon tay kwarta pre. Ibaw ka hantod karon. Mao gyapon akong pangita pre. Baligya gyapon binungan. Paupom ka pre. Labi ka to ng buko ng apil na mo pre. Pariham di sa kong buak pre oh. Ayaw nga na pre. Bukon man nila mo nga abi kay na upa na upa ta ning sinakalo ba si kapako nga nang kuan pananggot ba pakong na sugong gada ita ni sugong na nagsakan tong mahapon sus. Pero sige lang mayo lag lawas balag di mic daw. Tun lang ini tiwas na nga din nam kita mo renyon eh. Brato rom tag parinyo pre. Kananaw nga dali ra kana pre. Nay dito rin yung ano 300 ra. Usap lagi na imong naw. Pre. Pre, si Butyo kong si Pilong pre. Oo, nagpunsa mo sa dira pre. Oo, nagpunsa ka na diha. Gusto mo na ina ato na to pre. Tara pre. Ha? Ay. Hoy pre. Pre, nagpunsa mo dira. Oh, klaro na nagbuga muta na pi bagunsa. Ale pre, tayo mo dre. Ana, agi lagi ko dre. Pare okay, paduhong ko mananggot nga. Nagi tawag mo ko kay gabugha mariring bukong nga. Lingaw sa mga istorya. Magay niya mo. Hoy pre, naamgi mo dire. Nasad mi dire? Lagi meron karon pre kay mingaw kay sa mua ba. Nagbingaw sa inyo arin sa mo magasul-asul. Tabaghakan yung mga buanga mo eh. Pre, ayaw nga na pre ba na pre. Ato na mga ka-tropa ato nang padayon nun. Yung mag-istorya ta dire. Ayaw mo dre. Pre, ayaw pag nga na pre. Ibati kayo na pre. Nga nakatuwa ba ng kuhan pre mga katropa. Maskitan ba gihapon nag-imuha ng istoryahag kuhan. Manang sakit nga mga kuhan ba pung ba. Ayaw nga na pre. Padayon na sila pre. Kaya kami na ikatungod kay nyo man eh. Ay dayon. Nagdayon na gina sila. Ingaw pagi padayon nun. Agay kasakit agay. Agay. Piskat ginoy na. Nagdukan no. Oh, tagigapaan mo. Piste. Agay. Uy. Sakit agay. Agay. Na, o say resulta pre. Na. Doon sa imong pagkapilosopo. O say na resulta nimo na. Ay go kasi kanang imong sundag-sundag dala. Gabaan ka pre. Ang tod karon. Wag yapon ka niyo sam. Paglimentary, ingana gyapon nagtuay mong sipon insulto gyapon ka. So elementary pre ba nga? Ganito ka agi elementary? Dikir na tama na to. Mo say wala na nakakuha ng dikir pre ba? Puro elementary ba? Kagito pre, di ba? Pre. Elementary, high school, college. Wa kay ba nga ako mo ka ng valedictorian antun nag-college ko? Balik-balik le. Ay sige. Nga na pre kay para natin pangambog ni Butchik o ni Kuhan Pilong.
Ay, ba yan na? Oo, di siya, pre. Ay, nga professional gud ta ba? Ano ba? Panghambog na to, nga professional ta, nakagraduate ta. Nakagraduate ta ka ng Bachelor of Science Vulcanizing Shop. Sal. Oo, di. Pre, no? Tinuod gid ka no? Pre, kadungog kas duha pre nagpaduhog pre. Mo sila nga to Bachelor Science kuno sila. Wa makita na nanghambog pre nga ikaw pre ba lo may kuson mo pre. Ako pre, maskom. Pre parihara. Nya sila muingon pang Bachelor Science. Kadiin ka na sila mo eskwela dito loyo wa ko kita. Wa may ko nanghambog nga una nga sos, permente ko apet ma first. Kaya nagtudlos maestra. May kita padre tudloan, dol-dol ako. Sige. Bagay mo pre hapit ra. Ako ayon nagdukdukan jud. Pagkasakit ning trabaho. Kani man nagdagmalas ning duha. Shit, panghambog pa gid ya. Dahil na, pre. Kalimtan na to tanan, pre. Sige pre. Ato sa itong tabang sa pre na. Tara, pre. Kaya murag luoy mo kayo na. Pre. Ito na to. Siguro pre, ko sa pre. pre, tabangan na to, pre. Sula, pre. Tabangan na to. Aga, gino, pre. Sa una pa mga ka, pre. Sa una pa yun ka, pre. Antod ka ro. Grabe. Kadanghag. Okay na ka, pre. Sus, wajud ka na usap pilong. Pilong gyapon ka. Tanawa. Sa una pa gina siya. Sa una pa gina nga. Tagak, kat-kat, tagak. Taga. Wajud gyapon ka na usap. Oh. Tanawa, pag sunod gani pilong, pag ikaw, pag tanaw gyud sa imong kanang kuanan buhaton dira para keep safe gyapon ka pilong. Dili na maay pilong. Tarungan na ha. Ha? Sunod ha. Padiwas man na inyo pre bong nadukduk ka ba natong kamot inyo pangitang tiwasan. Ay di man pre, pag protektaram na namo pre kanang imong kanang para igsunod di na ka ma-disgrasya og maong sa dira. Oo lagi pre. Magampi na ko. O unsa mo to ingon mo butyok nga lo. Unsa na? Lo lugdog dite. Ay tarungan na pre ka nang describe na mo pre kung unsa ginang lo. Ay say pagingana pre. Kasi, di ba ipaklaro pre? Nga ka ng lo, lokdog ite. Jadi apa na, eskwela siya sa Yope. Sulti igod pre, unsa na Yope pre? Sus, kanang UP be kay bawgi ko na pre. Ug unsay pasabot na. University of Poultry. Iba mo na no. Mao na pre, mao na kung ipasabot ninyo. Nga ka na siya, eskwela na sa kuan, Yope. Auna niya yang kurso lo lokdog ite. Mao na siya trabaho sa Yope, Yapon. O, dahil mong upre murag itlog. Pinaamdi ka nagtrabaho sa poultryhan. Sa itlog ba pre ay? Pataka malang ka. Taraw, kato may trabaho poultry, wa pa malumlume. Unsam dahil mong giiskwilahan dahil, pre. Giingnan ka pre nga maskom. Wa ka kay bang maskom pre? Unsam nang maskom dahil, pre. Masahe dang kumkum. Maskom. Kaya sana, pre. Mao day na imong naong pre nga pinisingan oh. Murag yung kinumot sa kanang agta. Matay, pre. Wam gapon ka ni Hunong ano mong pagpananggot, pre. Pati to akong amigo pre. Pati ng kwartahan na pre katong yung mga anak. Maestra nag-engineer pre. Karon, pati nang hayaya siya. Wala mananggot. Nanubara gyapon. Mauna nga kapa-eskwela siya sa trabaho ra pananggot engineer na maestra. Wala. Mauna, di ko mubiyan pananggot. Di pila pa na to ni. Oh. Sige pre mo. Nga, nanggot sa pre ron. Eskwela ko sa ko anak pre kay. Kuha na ba to? Delivery. Oh sige butyok. Pag-ampay sa imong kanang kuha darag Sige, pre. Amping sa mong pagpananggot dito, pre. nangkot. Ay lang luyas Ginoo ni ron nani dagan. Kuha na ko sanggutan. Ba. Sakir pud. Pailot ba? Istorya sa kumpare, no? Yung isa niya, maestra.
Ang usa, engineer. Wala problema. Wagi problema. Wagi problema. What's up mga kalayong? It's time to shout out. Shout out di ko ni Marciana Alma Labandero Monterola, taga Balongag, San Fernando, Cebu. Shout out! Shout out kang Gisdre sa Maslog, Danao. Shout out. Shout out ni Bisayang Lagom, ni Chini Bantisel, ni CJ Bantisel, og ni Kate Monterola, og Shout out ni Ate Ruby Suico sa Danao. Og shout out sa kong Gabrine Kalipay, dara mo request. yes, og shout out sa tanan nga among subscriber. Shout out! Salamat ni kayo kay Salamat. nakaabot I love you. na may Thanks for 1K support. subscriber. Thank you. Love you guys. Bless you. Elmer Candule o Peter Guanson day. Daghang salamat. Ali. Dali.